Magandang araw. So, we have our part 2 na discussion ni Bombo Boy Galano ng Bombo Radio Jensen sa programang Duralex Sedlex. Mga discussions namin on the upcoming second SONA of President Ferdinand Bongbong Marcos. So, pakinggan natin yung continuation ng aming discussions. Now, data is good. Daghan actually ang dapat tutukan diri og paminawan, pero sa katawhan nagingon nga dili kayo sila panbitaw, dili kayo sila interesado nga paminaw ilabi na ning nasa panbitaw kaning nasa mga mangitag pagkaon or makakaon lag kaduha ka higayon katulo sa isa kadlaw kaning mga nasa D, no, kategory D, nasa A pagyud. Gumikan kay ang ato kunong pangulo kung muhatag nagmensahe is kasagaran English kumpara dito sa iyang nasundan nga pangulo nga magbinisaya, may inject nga mga komedya mo nang dali sila nga makuha ilang atensyon sa imo attorney, no, kanang giingon nila nga murag tabang ang ilahang kagustuhan nga maminaw sa atong pangulo gumikan kay Inglesero mo guni nga atong pangulo unsa kahimuan na ni attorney para nga ang tao is maminaw gyud sa atong ikaduhang suna. Well, daghan na ni gawas, no? Bumboy nga murag feedback ana, no? Medyo na basis po na siya Bumboy nga dapat ang atong presidente ang iyang messaging ani diri man sa nasod. No, di man ni sa kaning mga langyaw. No, State of the Nation man ni siya murag iyang report ni, no, sa katawhan. So dapat iya siguro ang panaugon, no, ang iyang presentasyon. No, medyo muhimo siya adjustment. Medyo dayo ang iyang kanang iyang standards man good Bomboy kumpara sa katong previous nga presidente, no, nga medyo dol-dol sa masa, no, si kanhing presidente Duterte mas effective ang iyang communication skills tungod kay masabtan lagi sa kaning ordinaryo. No, so diya siguro trabaho ni sa atong presidential communications, no, nga ilan ning i-convince ang atong presidente Bomboy nga mukuan siguro, no, most of sa iyang storya in vernacular o di ba in Filipino, no, murag dati murag in English man to siya Bumboy, no, katong State of the Nation address. So kanang in English man good Bumboy, no, although daghang Pilipino ang makasabot ana, syempre katong ginaingon natong kanang C, D ug E, no, nga classes nga mo account og 70 to 80%, mas comfortable sila nga medyo kanang communication sa atong presidente ilang masabtan. No, medyo may pagkamasa Bumboy ba tungod kay ang messaging ani di man ni sa mga langyaw, sa mga Pilipino man ni, no, murag ni submit siya giyang report card nga mo ni akong nabuhat. So kung in English ni siya Bumboy, no, labi na uban mga economic figures, no, mga pulisiya nga medyo lagdom kayo, medyo siguro ang uban di nila ma-appreciate. Or kung ma-appreciate man nila Bumboy, medyo dugay nilang ma-appreciate, no, kaning mga statements sa atong presidente. Tama gid kay sa gawas mo gani produkto gas-gawas ni mo gani nagtunga na imo mo ganing issue sa iya sauna katong sa ka university dito sa gawas, no, gingon nga tinod bagid nga dito na siya ni graduate. Ang atong pangulo is more on economic konsya kanang stability sa atong nasod ang iyang punting gani sa iyang suna first suna attorney katong iyang creation sa Philippine Development Plan sa 2023 to 2028 pakusgan ang ekonomiya sa atong nasod. So buti pasabot karon tuiga to 2028 cover man na sa iyang 6 years nga termino, no, aron nga matubag kuno kanang nagkataas nga presyo, kulang sa supplies pagkaon, taas nga production sa sa mga mag-umog paghatag og financial og technical assistance. Pero doon naghapon attorney kana iyang mga paningkamot, although nga nakita na to ang uban diri katong pagsugod na ng giyera sa Ukraine o Russia, taas kay presyo sa abono karon medyo naus-us na gumikan kay dunay paningkamot ang ato administrasyon. Diri ba kanang giingon og Philippine Development Plan 2023 to 2028? Unsay man tanawan ni attorney? Well, kaniya itong Philippine Development Plan, no, Bumboy, part ni sa katong Ambition 2040.
No, usa ni siya ka long-term nga plano nga ah, himuon ang atong nasod nga first world, no, nga nasod by 2040. So dugay na ni siya nga mga planning, no, panahon pa ni Pinoy ni siya, may adjustment sa panahon ni Duterte. Karon, no, ang gusto sa atong presidente nga naay siguro adjustments, no, para ma-achieve tong target, no, kaning targeting nato nga 2040. Gibuhat na ni sa NEDA nato Bumboboy, no, sa mga planners nato na siya magkalahi lang kung kinsa magkalingkod nga presidente as to their mga trust, no, major trust. But ang target jud, no, kanang giningon nga strategic nga plano sa atong gobyerno by 2040 ang Pilipinas mahimong first world nga nasod. So sa what sa atong presidente, no, from 2023 to 2028 i-adjust ni, no, sa atong mga economic planners, i-input tong mga gusto sa atong presidente, no, labi na nagalingkod siya sa Department of Agriculture, himuon, no, nga ang agrikultura usa ka major growth driver sa ekonomiya, no. Kung mahimo ning successful si President Marcos, no, Bumboboy, nga kaning agriculture sector mahimo ni siyang siguro maski mingon kag top 3, no, or top 5 nga growth driver sa atong ekonomiya, successful siya, no, in that sense tungod lagi nga kaning sektor sa agrikultura, no, may tag sobra 30 ka tuig, no, 40 ka tuig Bumboy, pulilat na yun ni siya. No, nga sektor amo ni sigurong paglingkod niya iya jud ning interesan, no, Bumboy, iya jud ning in fairness sa atong presidente, iya jud ning gilingkuran tungod kay ang pagtan-aw nga daghag Pilipino nga dependent sa agrikultura, no. In fact ang balaod nga napasa, no, katong Emancipation Act, Bumboy, nga gipirmahan sa atong presidente karong semana into that direction, no, tungod kay ang pagtan-aw ang kapobrehon sa atong mga mag-uuma, dependent po silang utang, no, sa mga sa yuta Bumboy, no, pila ka tuig, no, di nila mabayaran ang ilang utang, no, pila to ka bilyon gitanggal ni sa gobyerno Bumboy para ang atong mga mag-uuma medyo makalingkawas, no, sa kanang giningon nga band-aids sa utang, no, diha sa yuta. So kani siya lahi gyud kanang presidente nga molingkod sa isa ka departamento Bumboy ba, no, kay iya maning pet nga kuan jud nga department. Kung successful atong presidente ani Bumboy, no, nga iyang ma-reverse, no, paning neglect sa agriculture, historically ang statistics ani di maayo, no, kasi sa atong agriculture sector Bumboy wa jud ni siya na reverse over the years. Maski maingon na to ang agriculture sector mo contribute mga 15 o 20% sa atong ekonomiya, kung ano kaayo na, no, achievement na sa atong presidente, no, during his watch. So kanang ang usa sa mga atong ginahupabot kimikan kay wa ganyan niya ni buhi mo gani nga ginahulat nato ba to ni nga kun do na may kanabitawng gradual nga pag-ubos aning precious bugas gikan na ning tag 44 karon mopaduol sa dito 20 makaingon gitag di anagi naman gianam-anam na gid og paduol sa presidente ang katumanan sa iyang katuyang gikuan sa una iyang gisaad pero murag wa mo gud kawa gud pod sa 44 wa pud nagnaog dito sa 40 per kilo ang bugas mo na sa ilang barometro karon nga giingon nila nga murag imposible gyud yung makanaog nas 20. Although sa uban nga sektor, no, sa uban nga hisgutanan attorney Way, si President Bongbong Marcos, no, kung mingon tag pagpalambo sa ekonomiya, naana na sa iyang bisyon para sa nang mahalik ka, dako lapad kay ang pananaw diha, no, wag na niya buhi gani na naman sa iyang makamot karon ang pagpatuman na. Posible ba attorney nga usa ni siya sa pinakadako nga hisgutanan nga iyang ipagawas atol sa iyang State of the Nation address o siyempre ang en contrary katong katumanan sa 20 pesos basig dito niya ma-mention sa Godog Zona attorney. Well, naginawa tayong i-mention mo boy, no, although negative na siya, no, ito yung mong na-mention nga Maharlika Investment Fund, murag kung kita mo tanaw di nato makita nga ilan ng ikuan, ilan ng i-risk, no, kanang pondo sa agriculture sector. Bumboboy, no, siguro sa infrastructure pwede pa infrastructure nga na i-bearing sa atong agrikultura, no, kaya gi-mention mo sa atong presidente kanang giningon nga
farm to market roads no nga naman ang impact sa atong agrikultura. But ang akong makuha nga sense kaning investment nila sa kung pirmahan na sa atong presidente kaning Maharlika Investment Fund no nga mahimong balaod. Medyo di siguro nila na directly kanang ipundo sa agriculture. Bumbuboy kay dugay ng recovery din ha no. Compared sa kanang infrastructure nga kanang mga toll fees nga paspas ang recovery no sa kwarta. So kung sa agriculture man gud mo boy, dikto nila siguro kuha na sa budget sa DA no. So tapos kanang gi-mention na tong presyo sa bugas, wa ko laing makita na bumboy no in the next 1 to 2 years no nga mahimong 20 pesos except lang bumboy nga i-subsidize sa gobyerno ang presyo. No, para ma-achieve lang sa presidente ang 20 pesos. Kaya ang 20 pesos but i-subsidize niya. No, pasabot gikan sa bulsa sa gobyerno. Pasanon. Paliton nila barato, paliton nila tapos ibaligyan nila barato at alos sa gobyerno para makuha nila 20 pesos, no. Nanginaot ko na sa iyo po ana bumbuboy no, but akong forecast no, serious forecast in the next 1 to 2 years, di nila makuha ng 20 pesos unless nga muagig subsidy sa gobyerno. Kaya kung muhulat ang kaning gingon natong i-improve natong agriculture sector mo boy, dugay man nato di mo take manig cycle no kaning pag-improve sa agricultural sector no kaning gingon natong mga efficiency, kaning infrastructure, makinarya, abono, irrigation, di man ni makuha isa og duha ka tuig bumuboy. No, siguro posible in the next 4 to 5 years o pahuman ang term sa atong presidente. But maskin competitive wise no, mga nasod nga nagaangkat tag bugas no, Vietnam, Thailand bumuboy. Ang ilang presyo dito nga doon sa 20 pesos. No, but dugay nilang na nakuha nga kuan nga presyo. So the only way nga atong makita na bumuboy i-subsidize sa gobyerno para lang masatisfy ang katawhan no, labi na kaning giningon natong poorest of the poor bumuboy no. Kadaghanan nga mga nagkalisod jud makakaon no na ibugas nga sa ilang ilang kusina. No, kay kung di na mabuhat sa presidente bumbuboy, mayroon sila labi na midterm no, midterm elections after 3 to 4 years, mayroon sila unsa naman ni atong presidente nag-commit og 20 pesos o man niya na-deliver. So dali na kani siya nga mga issue no, daghang mga complicated nga issue nga atong i-discuss sa State of the Nation. Pero kaning issue sa bugas, dali kayo ni siya makaon. No, dali kayo ma-appreciate sa katawhan, but ang solution ani complicated. Ang solution, no, di siya kanang giningon nga one shot deal, no. Mo create mo ganing nasabtan ni sa atong presidente, iya jud ning lingkuran ang DA. No, nga gusto jud niyang mahimong very productive, very efficient ang atong agriculture sector para pud makapag-deliver og maayo nga presyo sa katawhan. So muna isa sa mga nakita na to kumpara aning hisgutanan sa uban niya hisgutanan posible po yang dadon dia sa suna kining problema or claim sa West Philippine Sea nga hinon dili man lisod ang uban na ni mingon nga bahala mo diay dito bitaw mo sa taas naraman mo diri sa ubos no. Di gid po nato pwede nga ipadaplin attorney kana gumikan kay sa baga state visit nga himo sa tong pangulo no, sa ihang unang tuig sa termino nagbuhi siya nga og payag nga bisag usa ka pulgada lang di niya itugot nga kwaon sa uban nga mga nasod ang pagpanagiya aning West Philippine Sea. Sa attorney unsa kay mga kabaguhan nga idiga sa tong pangulo sa ihang second zona. Well, significant ang policy shift na to no in fairness sa presidente. Tungod lagi nga ang katong kanhing administrasyon nga medyo mas mupabor sa China no panahon ni President Duterte nga medyo grabe ang pag-amiguhay sa atong nasod sa China. Sa term ni President Bongbong Marcos sa first year nakita nato nga ang shift no sa policy nga mas niduol ta sa nasod sa Amerika. Nahagyapon amigo gyapon nato ang nasod sa China, but makita nato nga ang nasod sa Pilipinas mas duol sa nasod sa Amerika kaysa sa una. No? So gibalanse pud ang interest sa atong nasod nga di nato masaligan pod
no, kaning usa lang ka superpower. So nigawas nga ang atong nasod karon medyo kung ako mo tanaw Bumboy, no, mas duol sa nasod sa Amerika. So bag-o niyang i-report, no, sa katawhan kaning Visiting Forces Agreement, kaning EDCA, no, kaning mga joint military cooperation sa nasod sa Amerika, pagpakusog sa atong armadong kusog, no, mga armas na to, mga kaning armas nga panggubat, no, iyang ni-commit atong presidente nga iyang i-upgrade atong Navy, padayon ang upgrading sa Navy, sa Air Force, no, in fact sa atong missile system po da Bumboy nga natay kanang giningon nga credible deterrent, no, just in case magka problema diha sa South China Sea o di ba West Philippine Sea, maghuna-huna ang usa ka superpower nga hilabtan na kay within range na sa atong mga konpod, no, mga military assets. No, so kani siya significant ni siya, no. Pwede niyang i-report sa katawhan nga ang iyang administrasyon medyo naghinay-hinay pod, no, gibalanse pod ang atong interest tungod kay in fairness sa nasod sa Amerika Bumboy, morning nasod nga dagha kay Pilipino. No, kay mingon kag ang nasod sa China pinakadako nato nga trading partner. Pero ang counter argument din ha Bumboy, ang nasod sa Amerika morning pinakadaghag Pilipino nga daghag trabahante nga nagapadala kwarta. No, dinhi sa atong kuan, atong nasod. So mo nang nag-set off sila. So kung kita mo tanaw maayo ni nga development pod, no, sa posisyon atong iya pong gi-strengthen, no, maayo ang atong kaning partnership, no, sa nasod sa Amerika. Oo. Nakita na to po Attorney ba nga katubi tong handom nga modernization sa armed forces sa panahon ni Duterte gipadayon diri karon ni President Marcos. In fact, no, katong gingon nga nag-order na ta sa India og katong long range missile. Si President Marcos mismo sa bago lang na human nga Visiting Forces Agreement nitanaw gid sa katong live drill, attorney. Nya dito ningon siya nga ay mag-purchase ang Pilipinas sa nang matang sa missile nga posibleng ibutang atbang dito sa Ilogan nga isla, pwede dito sa Palawan, dito sa taas or asa katong bitong US made nga long range missile, attorney. Yes, murag kwanto ang musuplay ato Bumboy katong nasod sa India, no? Katong ilang BrahMos nga missile nga long range nga ibutang nila sa Zambales, o di ba sa Palawan nga pwedeng igon, no, ang halos tibok nga area sa West Philippine Sea. So kung ay mga nasod din nga muhimog mga base din na Bumboy, o di ba nasla yung mga kanang mga naval assets, no, mga barko nga pangyera nga diha nila ibutang, may go na sa range. No, maski na itong missile nasa Zambales, o di ba nasa Palawan. So maning ilang term ani Bumboy kanang giningon nga credible defense, no, posture. Kinanato ibutang nato na para just in case maskin superpower atong kontra maguna-una Bumboy kay maskin aircraft carrier din ha. Pwede nimo na pa ikon, no, og mga missile, no. So ang missile mas barato man ang presyo sa missile kaysa aning mga dagko nga mga barko. So maguna-una ang mga nasod nga mga superpower nga mukuan din ha, musugod og gubat kay siyempre paluparon na ng mga missile, no, gikan diri sa Zambales o sa Palawan just in case ma-escalate ang gubat, no. So murag na order naman ni siya Bumboy, no, nga mga kuan nga mga missile for delivery na lang ni siya. Murag in few years, no, nga ma-deliver sa tuwa. Oo. Kay ang mga kan katong kasaligan bitaw sa una nga mga mga government secretaries nga nadia sa depensa nasa iya karon gi-observe niya gipabili niya Secretary Galvez na gyapon usa sa mga think tank ni Duterte kung mingon ta og modernization, attorney, nakita na to na munang kaingon ta ba nga wa gid niya biyae katong payag niya nga never matras og bisag 1 inch lang or mohatag ang Pilipinas 1 inch lang para ni nga mga uban yung manasod nga claim anang at inang giilugan nga West Philippine Sea. But isa lang ni siya sa mga gusto na to nga badunggan sa State of the Nation address kay mostly ang State of the Nation address isa ka oras og tunga sa oras taas magug kayog magduha ka oras attorney mosamot nga ang tawo di na gid maminaw kay
atong ingon lagi kagayon na English, di na gyud nun. Di na maboard na sila gumikan sa pahayag ato ni og taas kay nga mensahe. Yes, no, sakto na Bumbuboy, no. But importante pod nga i-summarize ni sa atong presidente, i-highlight, no, na may mga performance pod nga mupabor sa iyang administrasyon, no, mga economic figures so far okay man Bumbuboy, no, atong ekonomiya growing man, no. Ang pangutana lang na kuan ba ni abot man ni sa ubos, no, kaning ordinaryo nga mga Pilipino, kaning giningon natong poorest of the poor, no, katong i-mention nimo nga D ug E classes, ila magud yang na appreciate, no, kay ilang na appreciate mo gud ni Bumbuboy kanang something nga ilang mabutang silang bulsa, no, kanang ilang kuan ba kanang moingon ka na medyo kuan, no, na sobra sa ilang kwarta sa isa ka adlaw, no, tungod kay ang presyo sa mga paliliton ni ubos, no. So although related na siya sa mga kanang giningon natong mga pulisiya, no, mga economic policies, but i-highlight ni sa atong presidente kaning performance, no, kaning economic performance, di man ni siya ma-dispute Bumbuboy, no, usa man ni ka performance sa iyang administrasyon nga gipadayon, no, pagkahuman atong katong crisis sa COVID, no, kaning transition atong nasod usa man sa pinaka-agresibo, no, in terms sa economic performance di lang sa ASEAN region but sa tibuok nasod. So sigurado iyan ning ikuan, iyan ning i-banner Bumbuboy nga iyan ni siyang performance, no, sa iyang administration. Okay. Salamat attorney, no, kay kuan na murag mo sulod na gid ang alas 3 hapon. Kadalang gid attorney, standby, no. Break